Guys, welcome back to vlog. Yan ako kami nang hinlo mi karon. Ang mga classmates diri mga butan kayo. Kapag karoy ignon. Mani sila ang mga estudyante. Tapos yung mga nito, mga tapuan kayo, muhuat rag ng kamera. Manglihok rag ng kamera. Pitik-pitik ano, pitkan. Pitkan lagi nang. Ano mga buutan yun, hagwas-hagbas ba, hagwas-hagbas, hagwas-hagbas pag may time. Ako ba nito mga kay, katakatawara kami rin, kay mong hinlo-hinlo. Kasama yung mga magkasito yung ikipagbas ka ron? Ha? Padya mo yun. Ingat ka ayo. Wamatay mahimog pahinloon ta. Maghagbas lagi ta. Yung eskwela mo para maghagbas. Hindi, Hinaw. Hagbas meron. Diki maglipot. Oh, manglihok na sila kay nanglihok na sila guys kay kamera. Oh, mali ako kay arang picture. Araw na ko na sila pang my day. Para makita mo the golden grain. Wala manglihok kay kapicturan na. Yor, pamatay mong hagbas. Video sa iyo. Abi ko pamamani mo ning. Pag-vlog sa mo ni. Bot-botan. Mo pa ni ko sa inglihok kay nay kamera. Oh. Uy, yasag bungay ho, yasag bungay. Uy. Tawan ka. Asay putlon. Taman ka magsamingay. Sa? Yo. Asa imong makasite meng ipahinlo karon meng. Yo, ronda na. Wala. Biron. Iyan na. Hoy, sili na Moises, Mayor Moises. Oy, yung mani. Wah, asa pa imong sunod-sunod nimo? Muam ka. Gituyo. Tarungan yun naghagbas. Lutang po na. Nabot ang mong kinagwapahan, oh. Nara mong kinagwapahan, oh. Sayang kayo na isang pagkagwapa, bagi pa hagbas na. Brila. Napiusa, gapakit-cute ang kinagbas, oh. Pugutan ako, wag. Oh, apila ko. Abasa na, sagbot mo na. Hagbasa. Kasi huwat na gagli kamera. Ang krebe kasi guwapag taman ba, oh. Wah! O ikaw. Ito ka dani magpurma-purma ra. Yawa kay lugo. Oh, Ming, kini. Ligaraw na, Ming. Ikaw ka, Ming. Pagdupa mo. Pagdupa ba? Magdupa pa dayo. Unsa? Magdupa man nga manghilo man ta. Hindi man ta. Ikaw vlog ra man kana yon. Lolo ta mambe. Debo si Maigo nang bato. Ulong. Kira di ko na grabe. Yabo, ibo ko Ano to. ni? Kuan din. Oh. Tangad na, uy. Tanga di mo lubo. Yawa. Gaer ko. Unsa na pa imong ipangayo? Kaya ang anak ang ganana.